Robin Ikilis Mangkar. Good morning sa atong tanalo. Kalibutan natin po yung kalibutan natin ng mga tanalo. Pili sa Dinagat Islands, Philippines, na ihapahalo sa tul ang tinori nga tao sa Kiming Diyos. Divine Master of Divinity Senior, Master King of all Kings, Master of Divinity Senior, Divine Grand Master, Master of Modern Universe. Mas nito o pa sila sa mga ordinaryong doktor, mga DOH, ibang makaparin ng pastor. Kaya sa aking Ginong Diyos, Divine Master of Divinity Senior, Master King of all Kings, Master of Divinity Senior, Divine Grand Master, Master of Modern Universe. Pares karon din sa Dinagat Islands. Ang tulos ng Ginong Diyos, Divine Master of Divinity Senior, pagpanambal sa tanang klaseng mga balatian to help sickly people from the dark. Pero ang sinetabo karon halos puros wala na sila doktor na karon ilang saligan ilang gasan o sa manitabo karon sunod-sunod nang matay. Grabe karon diriya ang mga doktor o dito grabe jud ka kuno powerful kay ang mga tawag himo binaging koy nakapismas na nakapisel pa. Ang pangutan na tambal ba na siya? Ang tao binanay nagpatay sa mga doktor o DOH kaya nga naman dili nakamakalanghap o sariwa namin. Pero ang tanong diha 90% nga naitambal dili sila mo to kaya nga naman wag gyud pala ginautro ang kaniya to kaya di man sila mo gusto nga di sila kakwarta mabito na nga di sila mo to sa kuha mga doktor o DOH kaya ni katong February 24 dirimito nara sa balay Beach W midwife, kapitan o kagawad sa mga barangay. Pero wayo sila nito, kaya nga naman kulang naman sila pagsaliw pa to sa Ginong Diyos, Divine Master, Divinity Senior, Master King of all Kings, Master Member Senior, Divine Grand Master, Mas Maternity Universe. Nalimot na sila unsa ang ilang kiyari diri sa Dinagat Islands. Nga naman, nahingag naman sila sa kwarta naman na silang una-una. Muna nga, nakalimot na sila sa Ginong Diyos, Divine Master, Divinity Senior, Master King of all Kings, Master Member Senior, Divine Grand Master, Master Maternity Universe. Subo kaya nga palandungon nga kini Dinagat Island, the mystical island, the Holy Land, wisdom, pangantihan sa tanang klase, matang apan ng mga tao karon halos diriya wala na pagsalig, wala na pagtuo nga naman mas nisalig pa sila sa mga doktor of the wits. Mani karon ni nitabo karon diri sa Dinagat Islands. Katawanan kayo. Pero sa bagay, ang kitay mahimo kay managiingon kung mubasi ta sa Bible sa pagpanawag daghang nitambong nga walay imbitasyon o katong na mga imbitasyon sa gitawag na wala kay nga naman busy man sila mga trabaho anang wa yun sila kaatin na wa yun sila kadalo o sa istorya pasti sa kari niabot ni sulod nga wala gidapit mila ka oras sa walay po panamilit mao karon nitabok karo sa matado sa Dinagat Islands nga way guide ba niari ra sila ri magtago magpakadato pero ang original jud nga tao halos pipila pa lang jud kay halos wala man jud nag-estudyo hadlok man jud sila mas nito pa sila sa mga doktor og DOH tanawa karon balikon ko halos wala na lang sakit karon ang finding sa mga doktor og DOH halos puro COVID na nawala na ubang sakit mo na nga ko wa ko mahimo na kay gobyerno malagay kon mukhang puta bawal man mahimo tang rebelde pero dakong question mark labi na dire sa Dinagat Islands nga ang gitudlo pagpanambal asa naman ang mga miyembro sa PBMI ug asa naman ang mga miyembro sa Rubignan asa naman ang may Clio asa naman ang marilis ngano na inini makaroon ang dagan diri kaya gitong special missioner sayang kayong pag-special missioner sayang kayong ubang pag apelido na yung Clio nga karon wala mo nitabang wala mo nilihok sa mga tao diri nagsalig mo sa mga doktor wala gyud kwenta may pawala mo dalag apelido ng Clio kaya nga naman wala man mo yung kwenta kadaghang release diri pero ang sayang mo wala rin kadaghang mga BOT mga BOD sa kapunong sa PBMI Grobinyan mga 9 planets first 13 first 24 o asa naman mo karon mga gwapong mga tao nga naman nagpakabuta bungol man pud wala man mo nambal hadlok mo kaya nga naman wa man lagi mo isalig lagi po kay ni ari mo diri kwarta-kwarta ra man yung ginauna na Jimmy Banila Limpot nga ni Barog nga naingon nga na ako tambal nga na-discover sa din sakit karon di mo motoo nga doktor dis nga naman gusto man mo lagi nga dili makwarta kay Jesus bitaw ka dito na nambal alas libre to ipapatay man niyo kay dili man mo makwarta
mao ra gyapon karon wala gyud na otro ang kaniya to karon. So ulitin ko, ang sakit ka na karon sayon ra natambalan kun ikaw mismo na ibalo lang ka sa dapat ana apan di man mo to gani kaniya to nitawag di ko sa 4-8 interview gani ko di pangutana ka pero tungo kay ang giyasan karon kini mga doktor di sa mga license pero nabi tayo jimilimpot nga mahagit sa ilaha kini man na binulang tinoy walay kanan walay mananay pero wala kaya nga naman kwarta-kwarta ra lang ginawa mas sila nagmalasakit ikaduha wala gyud sila nagdiskubre silang kaugalingon nga kakayahan kung unsay pwede nato ang akong impinito Diyos kana siya testido aprobado na gid siya kung makainom ka na dili na ka matigulang o kanang wrinkles o mga kurot-kurot sa mong naong inanay ka na mawala dugtugan kag panibagong buhok mo na siya bisa sa akong mga discovery ng kalibutan na so ulitin ko asa naman ang mga ikliyo asa naman ma-release mga first 24 mga BOT sa PBB Grubinyan asa naman kamo nga naman kamo karon nahadlo ko sa kadagang members ka puno nga sa PBB Grubinyan nga naman nagpakabuta bungol karon nga wa man mo na nambal sayang kanyang pag-ari diri wala day kwenta daghang salamat na buntag karon